Gibati na ba nimo igsuon ang pagkauwaw sa atubangan sa atong Dios ang pagpangayog pasaylo sa mga kalapasan? Ang pulong sa Dios nagaingon sa unang Juan 1:9, apan kung isugid nato sa Dios ang atong mga sala, siya nga matarong ug matinumanon siyang mga saad mupasaylo gayod sa tanan natong mga sala ug maghinlo sa tanan natong mga kalapasan. Ang rason mga igsuon nga nung usahay mobati kita kauwaw sa pagpangayog pasaylo sa atong mga kalapasan ngadto sa atong buhi nga Dios tungod kay kini nga sala nga atong gihimo mga igsuon usahay pabalik-balik na. Pwede usab igsuon nga kini nga sala igsuon imong tiniyuan ug nakahibalo ka nga sayop kini apan imong gibuhat. Ug mao nay posibleng rason igsuon nga nung mauwaw na ta sa pagpangayog pasaylo sa atong kalapasan ngadto sa atong buhi nga Dios. Apan klaro kayo mga igsuon nga kung atong isugid ang atong mga kalapasan ngadto kaniya, siya nga matarong ug matinumanon siyang mga saad andam gyud nga mopasaylo sa atong mga kalapasan. Ayaw ka uwa igsuon sa pagpangayog kapasayloan sa imuhang mga sala nga nahimo igsuon. Ayaw ka ulaw tungod kay ang tinuod mga igsuon ang atong Dios kung makita sa atong kasing-kasing nga tinud-anay ang atong pagpangayog pasaylo ngadto kaniya, siya nga Dios andam gyud nga mopasaylo. Siya nga Dios igsuon nga dili siya magtan-aw sa sala nga imong nahimo kung moduol kaniya. Siya ang Dios nga tan-awon ng imong kasing-kasing kung tinud-anay bagayod. Wala kay dapat ikauwaw igsuon tungod kay kung tinud-anay ang imong pagpangayog pasaylo ngadto kaniya, siya nga Dios andam gyud nga mopasaylo sa atong mga kalapasan, andam gyud nga molimpyo sa atong mga sala nga atong ginahimo igsuon. Ang giingon ni Lord igsuon, kung kita mangayog kapasayloan sa atong mga sala, kung kita moduol ngadto kaniya aron sa pagpangayo sa kapasayloan sa atong mga kalapasan, iya ginambuhaton igsuon tungod kay siya ang Dios nga matarong dili kibaw mamakak. Siya ang Dios nga mutuman sa iyang saad nga kung kita moduol kita iyang pasayloon kung nakita sa atong kasing-kasing nga tinud-anay ang atong pagpangayog pasaylo sa atong mga sala. Ayaw ka ulaw igsuon sa pagpangayog kapasayloan sa mga sala nga imong nahimo ngadto kang Lord. Tungod kay kung makita ni Lord nga ikaw na pasaylo sa imong tibuok nga kasing-kasing, si Lord andam nga mutuman siyang saad nga ikaw pasayloon. Ayaw ka ulaw igsuon tungod kay si Lord nakasabot sa atong kahimtang nga isip sa katawo. Aduna gid tay mga kapakyasan nga mabuhat matag adlaw. Ayaw ka ulaw igsuon sa pagpangayog kapasayloan sa imong mga sala nga nahimo. Tungod kay kung imo nang buhaton sa tibuok mong kasing-kasing ang pagpangayog kapasayloan ngadto kang Lord, andam kaniyang pasayloon tungod kay mao na iyang saad.